Gipasabot sa Davao City LGU nga dili kinahanglang magpa-antibody testing labi na human na sa pagpabakuna kontra COVID-19. Kinihuman nga dunay nagpa-test niini aron masuta ang gidaghanon sa antibodies human sa bakuna. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio. Dayag nga makita ang pipila nga nagapost sa resulta sa ilang antibody test human magpabakuna kontra COVID-19. Kini kuno aron masusi kung duna na o taas na ba ang ihap sa antibodies nga moprotekta kanila batok sa maong virus. Apan gipasabot ni Mayor Inday Sara Duterte nga sigon sa Center for Disease Control and Prevention kun CDC, ingon man Philippine Society of Allergy, Asthma and Immunology, wala ginarekomenda ang pagpailam sa antibody testing. Wala pa'y worldwide standard sa antibody testing. The only thing that you need are the 2 doses nga hiingon nga magpapakuna ka with 2 doses and 1 dose kung single dose ang bakuna. Sa Facebook post si Dr. Richard Mata, usa ka medical doctor, kung asa gihisgutan niini ang position statement sa maong asosasyon. Gibutyag niini nga wala kini ginarekomenda sanglit wala na validate ang maong test nga makatino sa level of protection batok sa virus. Makahatag hinuon kini og false sense of protection nga magsaligna ang tao kung pananglitan taas ang mugawas nga ihap sa antibodies, busa kumpiyansa na kini sa dili pagtuman sa health protocol. Kunwari yung test na yon ay hindi niya specialty na ma-detect niya yung mga proteins na yon, so i-declare na hindi mataas yung antibodies mo. Which is unfair yon dahil it could be na mataas na yung antibodies mo, kaya lang yung test na yon ay hindi na-detect. Sumala pa nga dunay immune cells nga dili covered sa maong test, busa dili kini mamahimong basehan. So may humoral arm, may cellular arm, kaya nga arm ang tawag eh. So sabi nila, kung yung test na yon is ito lang yung nadidetect na arm, paano naman ito? Sino magme-measure nito? So, yung mga test na available po, hindi pa po proven na both arms. Ang maong position statement nagbase sa kung unsa ang current data o mabago lamang kini kung duna ning mga bagong impormasyon nga makuha. Sa pagkakaroon ang bugtong lamang nga marekomenda sa mga eksperto mao ang pagpabakuna kontra COVID-19. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.